Labao sa bahandi, o sa bulawan, sa hinungdan na sa

animo nga ikaw makadani diha sa buma upang tulungan sa Pa yung Adlaw, uh, Sogbo, Pilipinas, o masilingan nato ng mga nasod nga nasunod niya natong tulumanon. Din sa Hope Channel TV25 Cebu. Din sa Central Visayas. Inyong ikauban karon si Pastor Romy Ilustrisimo sa Central Visayan Conference at atong Stewardship Department. Amo ah, kikalipay ang pagtunol sa minito mga pumusta sa tanam mga kingsuunan nato. Nga nagasunod ni ining atong mata matagadlaw. Matag Sabado, hilabi na sa ato nagkalain ng mga programa gihimo din hiniining atong tulumanon. Ako ang ipasamatan ang ginos paggamit ni atong mga nga technical crew, nga niya din kauban na ito. Uban sa pagdumala ni Pastor Lemuel Lauron, yung sa atong production manager, Pastor Luston, o sa atong mga matikon kay mga engineers, nga ito kauban din hi, uban ni sa pagdumala ni Engineer Clyde, sa iyang mga batos at mga backups din na sa script writing. Hinaut nga ginuo ginoo, makiguban ninyo nining Taknaa. Makisunan ako kamugi dapit sa pagdukos inyong muulo alang sa atong pagampo. Amahan nga balaan, ginoo sa langit, nining taknaa ikaw among gipasidunggan. Iuli namong himaya nga way katapusan. Kay ikaw may Dios nga dunay gahom, dunay kontrol, dunay gugma sa pagpasaylo og andam sa pagtubag sa among mapakinanglan. Karong orasa, kini usa ka oras nga dumanan. Ngagikan karon ang among makinabuhi doon ay dako ng nga kausaban. Nga pagbalik, mahimong mahimayaon tungod kay kami na himong kabahin sa imong dako nga bulhaton sa tibo kalibutan. Kanimo, iuling himaya sa ngalan ni Sos. Amen. Sa ngalan sa Central Visayan Conference Magigsonan, uban sa atong mga Pangulo, Pastor Charles Nogra, atong Presidente, atong Executive Secretary, si Pastor Abel Gutierrez, o ang atong pinalanggang Treasurer, si uh, Brother Lulyaran, uh, Ulysses Lulyaran. Uban sa akong mga sa Departamento, ang atong staff, o tungod ni ini nga programa ha gitugutan ko sa pagdala ni ini nga uh, tulumanon aron sa dili lamang kini sa ato sa Adventist community kundi sa tibuok kalibutan because if we talk about stewardship naghisgot kini may tao o tali sa Dios because God is the author the owner and we are only what the steward busa ang tanan nga mga tao nga gihimo sa Ginoo na himong steward kay ang una natong ginikanan sa kasaysayan ng nga si Adan pulos man ta, anak ni Adan tanan nga mga tao din his kalibutan giila nga mga anak ni Adan og si Adan mao'y una natong ginikanan nga gihimo sa Ginoo usak ingon nga steward busa kita do na nagkalain nga pagka gitawag na isong mga katungdanan diha sa pagkapiniyalan So ato ning sugdan igsuon din, karun, din ako, sa atong pagtuon karon gikuha ni nako gikan sa atong departamento sa North American Division kay nakita nako na maayo kini nga presentation nga unya o sa kini kapaagi nga masayon sab ninyo pagpangita bisag asa mo kay makuha ra man ni nato sa atong internet unya masunod nato ang ako lang nga ma-adapt nato ang concept and you will never the same person anymore Dinig na atong hiskutan din hinga. Together in mission. Being a steward, we have the solemn responsibilities. And this is to what? To manage sa mga kaptangan ng si Ginoo. Ang pangutan na nagsugod. What is stewardship? Magkigsunan. So dinhi he, ni he ang atong tubag na ang stewardship No hay mga huna-huna sa mga tao nga ang stewardship, you are only emphasizing about money. Mingo, the stewardship is for first and foremost about our relationship with God. Nag-emphasize kinis importante relationship. Always emphasizing relationship. Kung maghisgot kag stewardship, you place in your mind about your relationship between you and your God. May sadugang na ingon din ni, stewardship is not transactional, about money only. Meaning, beyond ani, more than that money sa ato pag itawag na siya relationship. Ang, relation, ang stewardship na relationship relationship is transformational. Meaning, it is spiritual and practical. Oh, wow! It's a very uh, kinini, um, matulon-anon kayo. Sa tanan na itong magigusunan si sa tibuong kalibutan, bisay on imong meaning you are a steward. Anak ka ni Adan, kung anak ka sa ginoo, doon atil ka ni Kay una nga departamento nga gihatag sa ginoo, kining gitawag na itong Ang pangutana, unsa may scope sa atong pagkapinialan. Niining In series nato ito, nga presentation, ato may bawaan. Doon ay pito ka uh, concept nga akong introduce din he, nga um, uh, gihatag kini sa itong magkisoon ang gikan sa nag ni Revolutionary Generosity. Niining upat nga gipresenta gitawag kinig pillars, upon the emergence of these four pillars, dili ni mahitabo in the absence of bidrak or the foundation. Ako ipakita ninyo, unsa um, may foundation ining time, temple, talents, and treasure. trust in God theology and testimony ang whole picture mo makita na to sa pa nga ang iyang foundation din magso magsugod sa pagsalig sa Ginoo magisudan that's very uh, kinini ang interesting mga nangutana mag ko ninyo kung maghisgot kag stewardship nagsugod maggoodness sa pagsalig sa Ginoo ang pangotana na build up na ba Pounded na ba ang imong pagkapinaylan niya, niya si Gino. sa ginoo. Sa lakton nga pagkasulti mo, ingon ko ni mo, na-develop na ba ni mo ang imong pagsalig sa si ginoo? Ang balaang kasulatan na iyon sa Proverbio 3.5 Trust in the Lord with all your heart and lay not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your paths. Sa ato, padili na ta magsalig sa atong kulingon tungod kay naghisgot man siya relationship, kinahanglan na nga ang tanan imong ihatag sa si Ginoo. Bisa ng imong plano, kinahanglan imong ihatag sa si Ginoo. O siya na mo hatag ni mo sa angay ni mong himuon. And he shall direct your paths. Tinhe, ato makita sa for generosity, ingon ni time, naghisgot ng time magkisunan. Nahimu kini barometer. Pagkailata, okay, tinuod ba ka nga maayo nga steward giunsa nimo pag develop ang imong relationship maging sa so din he, ako ibalik ninyo sa dili pa nimo abot ang time akong ibalik ninyo kini gitawag trust in God is on na hinumdum ba ka sa story sa Old Testament mahitungod sa usa ka tawo sa Dios gitawag nga si Elijah si Elijah miingon sa Ginoo Elijah muadto ka sa Siripta Onya muadto ka sa balay sa balo. Wa man mengo Elijah tao tika, tao ka sa Dios. Muadto ka ng dakong bilyonaryo sa Samaria. Onya didto ka sa mo pakao nimo. Pahigdaon ka niya sa guapo kayong hotel. Oh, punya kompleto tanan. Ang Ginoo muadto ka didto sa hintil. Unya, niya, kinihintil kayo mo atuan, pagyod, balo pagyod, pobre pagyod, nangahoy pa, sa ato pagway na masugo. O iyang gipangahoy gamay rasab. Kay nang iyang lutoon gamay raman. Kay kung man siya pagluto, wa naman siya kaunon o mamatay naman. Pag, pero ka, why God allowed, permitted Elijah to meet this what way Because God has a message. Nga pinaagin ining mga tao, nga wagi ilang nga tao sa ginoo, din he ma-develop ni Elijah ang, sa, ang total trust. Kining babae makaila siya nga dunay Dios di kining tao nga iyang bisita. Niingon siya nga ko pakan sir, ka on ti kaser ko manatog kaon mga matay ta. Ko ikaw paghunhon na wa nagila in. Wa source. Apan si Lydia namugo sa babae siya pakan alang lagi ko. Unaha lang ko and you will never run dry. Karon mo ta na ko sa atong context karon sa ato din sa Pilipinas. Kung na atay wa na gyud tay pagkaon. Na ay tawo nga mangayo mosao pa nato. Unsa may atong himuon? Ingon ka kanay ka mga tawo kadaghan ana nay mga pagkaon nga nodi man kamo adtong anong mo ari man ka dire. Usahay maghunhun na ani. Nga kini di ang panahon na gusto si Ginoo nga patilawon ang babay o gitaw nga sacrifice. Being a Christian in the making, We need to experience uh, the spirit of sacrifice. Ang sacrifice lahi sa service. Kona you bugas daghan bugas ito, soban, that is sacrifice. Pero if you imong bugas imong gigutom, that is sacrifice. O, ka na ito, he, na sacrifice. nang hatag ta kay daghan man ta. Kana imo gihatag nga sanina kay nanubra naman nang hatag kag sapatos tungod kay nanubra na. Nang hatag pagkaon kay dog sobra naman si imong budget. Naghatag kag kwarta. That is service. Pero kung maumao pagyod ang imong himuon igsuon, mutabang ka sa buhat sa Ginoo sa Hope Channel. mihimu himo kanini. Sultihan so, tiga, that is sacrifice. sa ang stewardship naghatag nato nga we need to what? Sacrifice. Nga maumaon na si imong kwarta, imo pag ihatag kapulo, imo pag ihatag halad sa ginoo, unya aron sakripisyo, kay luyo yu di ini sakripisyo, doon ay message ang ginoo. And you will never run dry. O sa ka-teacher, iso uh, may istorya na ako, Pastor, na nga naghimo kag kinini ang na sa imong presentasyon sa bituon. Oo, unsa Sa pastor na convince ko sa imong presentasyon may tungod sa pagkapinyalan. Oh, praise God. Ni siya nga ako usa ka teacher ang akong sweldo 25,000. Na ako'y loan para sa akong balay. Ang nabilin, 3 mil tungod kay naghisgot magag pagkamatinumanon ihatag nako na ang 25 uh, ang ang um, ibutan nako 10% 2500 kunya kay nabilin 3000 man 500 na lang nabilin nako na ihatag nako na halad, kulang pa ang pangutan na kung ako ihatag tanan unsa may mahitabo nako mosugot ba di ang Ginoo nga lunosan ko igsuon o niya basta magmatinuan ako. Ako iso on nakatawa ko. Kung ikaw pangutan on ana, natigulang ka sa iglesia, na iso on mo ni mo. Ikaw pastor ka, kung sa may imutubag. Ako iso on nakatawa ko, mingon ko niya, ma, ba, man ko kahinumdum nga na gipalunusan sa ginoong matinuan nun. Siya dili, pastor, sa akong kahintang, ang pangutanan nako na ikaw pastor, unsa may imong isuggest. Nga akong suggest, maong nga, kung gusto mo to'o kasi ginoo, ihatag tanan, pero kung di ka mo to'o, ayaw ihatag, siya ba o ba? Karoon pa ang akong na, kung ikaw sa ako nga kahimtang, sa imong himoon. Ang akong tubag, isoon, kung ako sa imong kahimtang, sultihan, tika, ihatag na ako tanan. Unya, imong pagkaon. Sa inyo Kada kadako sa akong ginoo, Gihimo mga sa akong ginoo ang kalibutan. Unya, ang pagpakaon na hinoo na nagukuwang nagatawa si isoon. Six months after, nakita me. O iya kong yung pastor, hinumundong baga siya mga sulting, ano man. Nag-ingon bang ka na ako, pastor, nga ihatag ang tanan. Gihatag ako. O ang resulta. Ang hita pastor, nga ako refrigerator, kanon na isulod. Katong mga problema na ako sa akong mga anak, pagpa-eskwela, paghatod. Gisulbad yung pastor. Anang kaayong ginoo. Makingso suwayan tas ginoo. Gusto ang ginoo magkakita kung ba we are exercising about total trust, total confidence of His promise. If you know Him really who He is, you can see the difference. Kung iyong pagtanaw si ginoo gamay, wag yun. Pila na to karoon din hinga ang atong nabilin sa atong kwarta kung imo ihatag sa kapulo o halad, makuha nga na ta. ang pangunta na unsay naasi mong hunahuna. -huna imong hihimo ang pagkamatinumano ni unya na ng imong mga kinalanon, unahon ang na nimo mo tungkol kay Dabalaka ka. Meaning, ni inihigayo na huwag pa na develop ang imong total trust sa ginoo. You will never run dry. Musal sa ilbak sa ginoo siyang pagsalig. So, ano ba kisunan? Theology. You must know whose, uh, home we serve. Magkahibalog yun dah. Naghebalo ka kung kinsa kining Diyosa. Unsa siya sa kagamhanan. Unsa siya, siya kamaluluyon. Unsa siya kamatinabangon. Unsa baayo maayo ngayang plano. Alang nimo. Na si Rimaya naguna. I have a good plan for your future. Kanang hunag istorya sa si Ginoo, mutuo ba tana? Ta, kung ato lang ibutang ang ato kugalingon, Mutu o niya. Kung nagtuo ka ng imong Dios, dako kayo. Kinsa may imong kabalakan? Pero kung nagtuo kasi sa imong Diyos gamay, mabalaka lagi ka. Pag sa imong mga anak, wala na, mabalaka na ka. Pagbayad sa imong utang, adi na sa kakabayad, nga naman, tungod kay nabala ka maka. Ako isoon, nalipay ko nga na ako'y nabasa kagahapon, may tungod sa usaka text, usaka babay nga ako na-mention di sa Cebu si City na presentasyon ang hitabo nila. Usan ni Satong magigsuon din sa church sa Kanduman. O niya, may kaisa na 2011, murag naghatag kong minsahe nga ang ulohan sa kong topic unsaon pagbayad sa imong utang sa madali. Nalimot ra masagwaan ni Igsuon, pero ang kamatuoran matod pa kining bayhana, Igsuon, o kining bana, sa pag-uli siyang balay, iyang gikonvince siyang asawa. Yung e siya, sultihan tika karon ba ng atong utang ba sa bayrono nato sa balay kay common man nato ang gitawag mga subdivisions nga balay 25 years mahuman na og 2034 magampo ta sa Ginoo nga karon 2011 3 years from now mabayran nato atong utang ang asawa wa mi sugot e kamo sugot de ka nga pilara may inyong income inyo pang pagkaon inyo pang mga anak igo igo ra kung may sobra gamay ra Pero ini na ang balalaki, confident gud kayo ato lagi bayran. Sa nadugay na ang asawa na convince himo na lang na pulo katuig. Karo ang bana dili kay naminaw ta sa wali nga we are belittling the capacity of God to what? To sustain our needs. Nga anong pabubuon man ato man ni atong Dios. Kung gusto tag mutuo kini atong 25 years nga bayronon, noon, himo na natong tulo ka tuig. Question is on. Ang Ginoo tinuod ba nga musulbad aning atong gitawag nga problema? Ang iyang istorya karon sa akong text pastor katingalahan. dayon ika tulo ka tuig na bayran gyud nilang ilang bayronon sa subdivision. Wow! Praise God. Ang buot ay pasabot na ito magigsuunan nga bisan unsa di ka, unsa imong relihon. Unsa may imong relihon ron. Ito o baka ginoo? Niila baka nga ikaw pang gitawag niya pinialan? Naa ba kay utang? Pidi ka mga ginuo ginoo ako ning bayran. Magmatinumanon lang ko ni mo. Kung pagmatinumanon sa halad ikapulo. Unsa sari ako itulog sa on? Muhatag kag halad. Naas Biblia. Kumutuo ka Biblia na anak. Ang mga tao sa Diyos, unang naanad sila paghataw ikapulo, gitawag Levitical Tithe. Ang Levitical Tithe ng 10%, naapagod na sila halad, nga gitawag nila Festival Tithe, another 10%. Naapagod na sila gitawag nga poor tithe para sa mga pobre, nga ilang gihatag. Unya sa diha, nga nagmatinumanon sila sa Ginoo eh, nagtuo mga mga tao, nga kung sige kaghatag, mapobre. Lahi, may ingon ang Biblia, ang principles sa Biblia, the more you give, the more you receive sa ato pa, ang kanang the more you give, the more you receive, di rin nabot e pasabot kung naghatag kag 20, makareceive sa kag 20. Lahi na siyang concept. Ang pagko naghatag kag 20, makadawat kag 40. The more you give, the more you receive. Oo, kana nga idea. Kay ang langit, nagtudlo man, give, give, give. Siya ay sor sa tanan. Ang gusto niya, nga ang atong kasing-kasing ato rag ablihan. Why? Kay kung dili nato ablihan, manubagta sa ginoo. unsay hinungdan nga ang dato nga tao nga gisgutan din ha sa balaang kasulatan. Mabasa man nato ito isoon sa Matthew 16.19. The young rich ruler. Unsa'y sa'yo ang sala, pingong pagkalisod sa dato, makasulod sa gingharian sa langit. Unsa'y isporbima usay usay ang sala ingon gid bantay og sugo si sa Ginoo gibantay na man ako sugo Sukwad pa sa akong noon. sa deha nga grade 1 pa ko matinumanon ko sa akong ginikanan high school hangtod na himo kong college nagmasteral ko nagdoktoral matinumanon ko Napo po pagbantay sa bado ay paggrabe pagbantay sa ngalan si Ginoo di man kaysa unang panahon pagkisunan ang mga Israelinhon, bisan pa kung sa ilang dalan, makita nila na yung mga papel, na yung mga boards, muli kayan nila, kay base matama ka nila, gisulat din ha ang ngalan ni Huba, matama ka nila, magkasala sila. Sa pag-adlong ipapulay, sayo pa kayo ang pagbantay nila. Alas dos, manirado na sila. Preparation for the Sabbath. Anak ka-stricto ang mga hudiyo. Onya do na pagod sila yung mga traditions nga kung maglakaw ka sa dalag kinahanglan na imo dadon o saragod ka kilo kay mula og usa ka kilo makasala ka Onya sa usa ka kilo nga da dadon kinahanglan ng usa muhunong ka pag abot usa ka Onya dayon musnaks kay tungod sa pagtuo nga murag imo siyang balay Aron nga mopadayon na sab kasi imong panaw paingon didto sa iglesia Anak kagilig og sa ila panahon sa ila pagwali why mga jokes seryoso gud kay sila aron malikayan nila ang checking o sa pana ang uban nga mga apakatawa nga himuon sa iglesia seryoso gud kay sila o niya pagtahod perte pagkamatinhuron sa magigkanan naa nila na ng balangka sulat na donay gisgotan dinhi o sa kataong dato pangulo pagyot o niya giingnan sa Ginoo nga lisod ang pagsulod sa taong dato sa gingharian sa langit question Onsak kay problema ni ining taong dato. Biduol sa Ginoo, Ginoo, Unsa'y akong buhaton makasulod ko sa Hari sa langit? Ko imo basahon ang Matthew 16:19. Ang tubag ni Ginoo, bantay ang sugo. Ang iyang tubag, Ginoo, gibantay panako sukan pa sa akong on. Gikan pa sa akong pagka-elementary, hangtod high school, hangtod college, hangtod nakagraduate ko sa akong masteral gituman ni nako karon human ako sa akong doktoral mao pagka sa pagkalakto dani nakita ni mo sa balam midato siya dili day bot pasabot nga kung nadato ka pati namanon ka sa si Ginoo pero ay nakita sa si Ginoo nga ni ining dato nga mahimo unta siyang panalangin ng sa uban ay weakness niya may siya gibantayan na kung tanang sugo. Mangutanad. Kung sa sala ni ining tao, nga nung di magkasulod si sa langit ang tubag si oh, ihatag ang tanan ni mong kabtangan. Ang sala din itauhan na dili di sa adlong ipapahulay. Kay strikto kayo sila mubantay sa adlong ipapulay. Kay sila nabugko sila og more than 4000 ka mga traditions mahitungo sa sa adlong ipapulay. Kung maluwa lang ka, ang imong luwa matumang matumong sa yuta sala na sa adlong ipapulay. Kung mukaon ka so sa usa ka himungaan nga ng itlog sa adlaw ipapulay, iimog ikaw ang itlog sala. Imagine, anak. Na klase. Kung ikaw maglakaw, paingon nga dito sa templo sa adlaw ipapulay, kung abot kag kapin o sa kamilyas, nga nagda kag kapin o sa kakilo, kinisala. Kinahangla magdaragin magdala o sa kakilo, o niya ka ng o kakilo, kinahangla muhunong kag pag o sa kamilyas. Pag-abot ni sa kamilyas, dahil snacks ka, pag-isip ka, ibo, kini Malay. Aron, nga dili ka makasuhan sa usa ka sala na paglapas sa adlong ipapunlay. Anak kangilngig ang mga hudiyo sa unang panahon tungkol sa ilang itawag na traditions. Apan, mga king, suunan, sa ilang pagka-stricto, doon na pag sala nga nakita ni ining tawana. Pagtahod sa kanan, pagpatay, wa na sila bisan sa pagla, pagpasipala sa ngalan sa you know. Kay sa unang panahon kung magkakita sila sa dalan nga naa dihe boards na ay makita ni mo matarpulin na ay mga papel, dili sila mo hibo sa pagtunob ni ini. Kay base unya sa ilang pagtunob na nasulat dito ang ngalan ni Huba na kasala sila. O kinahanglan mo tipas sila. Ana sila ka sa ilang pangulo. O bisan sa paglitok sa ngalan ni Huba, dili nila kining og ila kining gialyasan og Hashem. Nakabisita ko isoon, sa ilang gitawag nga Feast of Tabernacle didto sa uh, Israel. O dito sa Judah igsuon. Unya nangutan na ko nila nga pidi ba ko nga makahangyo sa pagbasa sa ilang Torah. Gituduan ko. Mangayo lang hita lang mig English. Dito mig o ubos sa gitawag natong Willing Wall. Ang ibabaw ana alaksamos og tupad niini kadto gitawag nga doom of the rock. Didto mi misod igso og pagkadako nga library. Gisuroy namo nabot ni gusto Unya katong nagayad na ko nakakita ang English, unya gipabasa ko niya didto sa gawas sa pagbasa namo isuon gipakita niya ang libro sa Deuteronomy. Kay ba ka dito sa libro sa Nagingon Nag-ingon didto sa libro sa nga love the lord with all your heart with all your soul and with all your what mind dito wa gyud dito ang pulong ng lord wa pulong silang yuba. ang gigamit dito love has shame with all your heart kay ang bote pasabot nga dili gyud nila gamiton ang alang nga yuba. Ngalan, gitawag nga lang sa ginoo kay base onya niya, si silang pronounce sila apan ang sala ni ining tawhana sala sa kadao kay nagingon Ang unang sugo dili ka magsimba og mga dios-dios sa tubangan ko. Ang balaang kasulatan sa Pilipos na Apostol Pablo nga usa niining mga dios-dios mao ang pagkadau pagsimbag dios-dios. Kung dalo di ay ka simba diay na sa dios-dios kay imong giyatagan dakong pagtagan imo ko galingon kay una sa Ginoo. Dios Dios. Sato pa ang tao ang iyang sala Dios Dios. Mao ni ingon ang Ginoo, giunsa ni ang paghibo nga ang iyang sala Dios Dios. Pagkadaw, miingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan o niya ihatag sa tanan mga kabos ug sunod mo nako. Ana ra dito The antidote of selfishness is what? To give all. All to Jesus I surrender all. I surrender ang tanan nimo. Mm -hmm. Dito sa Ginoo. Di ba? Kadaghan natong awit nga ingon din ha, nga atong ihatag sa Ginoo. Give us a nagingon na balang kasulat, love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul. How many percent? 100%. Ba imong kay ta ani. Pero sa atong kinabuhi mo ta naga pila ka porsyento ka gika sa 100% ang imong gihatag sa Ginoo. Ni pag pagkayo na magisuon, din makita nimo nga ang iyang sala ingon ani o napiktahan ang iyang usa pagsulod sa gingharian sa langit. Mutugot ba ka? Natungod din yung mga butanga, tungod kay ang mapubre, gikan hanglan nga naasya sa si atong tupad. Dayon, testimony igsoon. Nagsiskot ko sa testimony. Ang testimony igsoon kay hanglan atong ikanabuhi. Mone ang atong programa karon gitawag nga usa uh, experience with us. Imong e ma mga testimony nga kon ikaw nagkinabuhi sa Ginoo, kaya ang usa sa pinakangilngig nga wo, sermon o sa ka eloquence nga sermon dili tungod sa mangilngig sa atong words nga gamit kay naa sa research mabasa ra man practical godliness mo na ang evangelism na ingon nga true experience kana imo experience nagbasa ka si Biblia o niya imo kini nabakapan si mo o sa ni kaligon nga kasinatian karon prosenteng soon, balik ta atong giingon nako nga four generosity pillars karon na develop na relationship si Ginoo onya dayon nakakaila na ka na sa Dios nga imong gilagaran onya imo nang gi internalize ang iyang kinabuhi imo nang gi emulate ang life ni Kristo sa si imong kinabuhi this is the right time nga imong improve sa katilingban nga ang Dios na animo pinagis paggamit ni ni Four major resources. Number one, gihiyon natong time. Ang time nato, magsugod ta sa spiritual. Ang imong individual relationship, ka importante. Imong personal worship, ang pangutana, sa imong pagmata kagahapon, asa may una niyong giuna. Ang imong trabaho, nag-jogging ka, nag-exercise ka, wapay worship. Ng sa may gihiyon niyong, nagbasa ka sa imong mga sermons, o naghimo ba ka sa uban ni mong mga bulhaton o naghimo ng laban na ba ka niini nga god first principle si adan sa pagkabanhaw niya gikan sa kamot sa manalalang, sa iyang pag-umol sa Ginoo paghuyop niya sa ilong ni adan paglihok ni adan giablihan niya mata ang una niyang nakita iyang magbubuhat dinha nagsugod ang principle god first principle Adam worship his creature. his creator meaning god first the last and the best of everything anything you do start with what god so niini ato himuon individual Say individual you need gitawag na too meditation how often you do that magisunan do duray struggle ane? ako ni gihingon ninyo nga ako gihimo mo nagampo kos ginuo gyud hatagi kog panahon nga mag meditate ko mao kay usay malimot man tatong sa atong kabisi kakapoy lord give me three times a day for meditation god granted my prayers so magambo ka sa ginoo sunod ang imo gitawag nga personal worship sa si imong personal worship mao na gitawag maghimo ka og bible readings and gitawag nato prayer so sa atong prayer ginoo si imong personal prayer how open you pray giingon nato nga ang pagampo kuno igsuon gitawag ni siya nga breath of the soul kon ang imong kalag mao gininhawa kung nagampo ra ka katulo may lang kaon kay katuluman pero kung nagampo ka katulo bidriden ang imong spirituality kay ang yawa kuyaw kayo sa mga minuto nga ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, wala sa ginoo, si Ellen White naghisgot, your mind will be what? A workshop of the devil. Bantayanan kayo, kadali rata makasala, dali ratang malain atong hunahuna, bisan mag-drive ta, naalakalit mula bang nato, suko ta, masinggitan pa nato. Tungod kay ang atong spirituality week. Kulang tagpagampo. Po sa usa ka panahon, ako giingon nga kung panlitan ikaw kapitora ka magampo ka na pulo igo ra siguro ka kabangon pwede ka ka ang imong spirituality pero kung nagampo ka ka 15 ka 20 tingali nay panahon nga makalihok na ka nagampo ka ka 30 si pastor Sharon naman nagingon biblia pray without ceasing meaning anything you do start with a prayer and end with a prayers Huwag may baligyaan anang pag What Huwag man sa'y bayad. Nga anong dili man takaampo. ok we be believe that in prayer there is power wow what a privilege tungod kay ang pagampo maoay panahon nga ang ginoo ikaw naghistoriya sa si ginoo tikaday malipay maghistoria kasi im mag ginoo sa diha nga nagbasa kasi biblia ang imong magbubuhat naghistoria ninyo meaning you have a two way relationship in the absence of reading and prayer no relationship at all onya oh Kapilara ka. Talagsara ka nga nag Talagsara sa ka nagbasa. Pait ang imong relationship. Hilabi na sa atong mga magbubat. I encourage to read your Bible. O sa on, you need a commitment. So ang ako commitment is gano'n three times a day maghimo og meditation. Bible readings, nagampok ampo ko Lord, tabangi ko nga makabasa. Five chapters to thirty chapters a day. God granted my prayers. Sa una, di man na mahitabo na ako sa pag nag-ampo. Karo nag-ampo ko, ginoo, nag nag ginoo, gino tugote nga ako mag, ginoo, mag-ampo ko mga 20 to 50 prayers a day. Kaya sa una, mag-ampo ra man katulo. O sa ugo din pag-ampo, makita din ha, kung sa, mao, you are a good steward. Ang tao nga talagsa talagsara mag-ampo, talagsara magbasa sa Biblia, talagsara mag-meditate, meaning lousy ang iyang pagkatay manager. Lousy ang iyang pagka, pagka uh, steward sa time management. So may soon kung nahimo ni nahi nimo nahi siya. Nagingon din siya ngatong pagtuon from time unya ngadto sa imo gitaw practical time management, sa imo orga organizing time for your family, sa imo individual life, sa imo building relationship and planning sa kala ni mo activities, You are a good time manager. Nakapasar na ka sa iyo grade 1. Ui naapa pa may na, sa iyo mong elementary. Naa pa may secondary. Ang secondary ani, mo ni ang gitawag nato nga temple body. Oh, nakapasar na ka sa elementary. You are now in the level of secondary. Sa atong secondary, sa pagalagad. pag gitawag ni nag body temple. Mga kisonan, kapil naman kay experience ya. nga nagampo kas Ginoo Ginoo ang akong lawas imo ni templo busa Ginoo ilikay ko sa mga balatian na mapanahon nga ato pagampo Ginoo ang akong pagampo nimo ayuha ko sa akong sakit ang pangutana nako how serious are we how honest are we are we to our to our prayer to our god kita mga dentista mo gyud dadugay na mo tinuod gyud nga anesta yet will try to examine pangingon sa anak ang imo pagampo ako nang nadunggan klaro gyud kayo pero anak mo bisita ko sa ibong balay ang ano na ako bisitaan ang imong refrigerator ang imong freezer ang imong lamisa igtan-aw sa refrigerator nagampo man ka anak nga ilikay ka sa mga katalagman ilikay kag balatian pero kining naa sa imong refrigerator pulos man ni eh, magapahimong sakit ni adhing pagkaon nga mga tamis ni adhing mga parat ni adinhi ang mga mantikaon ni adinhi pagkaon nga may hinungdan sa kanser. ang ako Ana anesthesia on, mauna usay usa ka dakong butang nga question sa atong pagalagan. Usao nato ato paglabaw ni ining ato gitog level of sikadare sa atong pagasti worship. Nga kita mismo dili manta anes sa atong pag-ampo sa si Ginoo. Kay ang Ginoo honest siya miingon siya, kung kamo magmatinumanon sa kusad Exodus 16:26 o 15:26. Wal well, kamatinumanon kamu sa akong sugo, sa akong tulumanon, sa akong mga lagda, wag yoy mga sakit sa mga iptuhanon, maabot ninyo. Kung sa'y sakit sa mga iptuhanon, inyong sadihan, maanay ko sa sabi sakit din eh, mga gituwag nga lifestyle diseases. Ang pangutana, kanang sakit sa mga iptuhanon, wabay naabot sa Seventh Day Adventist. Ang gino, you know, honest siya siyang saad nga di itatagang sakit. Pero pangutana nga no, ba tang mga adventista na abatay sakit ang pagutan na kinsa sa ani Dios atong basolod nga di matinumanon o kita kay di matinumanon si Ginoo saltihan ta mo sa record sa langit dili ta honest na failure ta sa atong pagkasikandari na failure pa ta sa atong pagelementary musuod si kandari ta wa na unsa na gyud ang atong pagkasi worship problemado gyud mo na kinahanglan ni Dios atong batayan atong himduman karon nga ang number one killer sa tibuo kalibutan, heart attack. This Pilipinas, heart attack. Karo na koy unse ka mga giserbisyuhan nga patay. Pero ang pito ni ini, pulos heart attack. Nagkita mi ato mi aging sabado ni ni Mrs. Hibaya, asawa ni Colonel Hibaya. 28 years old, gatake. Hibong kang anak, bata. naay 40 years old giataki na mo oh, na koy igagaw din he sa sibo oh dinha sa karita abi nila giurong giataki di ay so si attorney benjamin ah tumimbang di dos masbad gi gibisitaan ko dito namatay hartatag why oi oh, identified karon magigsuonan nga usa sa mga mga major hinungdan sa hartatag ang animal cholesterol og nakita nga donay lima ka mga majors nga mga resources niini number one, itlog egg, egg igsoon egg, sunod beef ikatulo chicken ikaapat pork baboy ikalima saturated fats kon kanang mapagauna naa pa na si mong refrigerator naa pa si mong lamisa mahimo kang kandidato ani o karon magampo na sa kasi gino Ginoo ayoha ko ingo ko ayohon tika anak imo na sab likayan pero kung naa pa na how honest magingon kasi sa imong anak anak nagingon baya kanako nga pa eskwela hon tika unya ka nagtarong eskwela ko mao nang Ginoo anak nagingon ka nga ayohon tika unya man ka nag man ka naglikay usahay ang atong pangalagad way klaro mao ni nga doon ay problema sa atong pagka-stewardship. We are lousy steward in terms of our body temple. Ano man, tungkol kay di tamatin manon nun. Pero mag ako isultin ninyo, hindi bubuong panahon. Ang akong gihimo mo maonga maunga. Di man ka kaya. Magbiyag kinilaw, lisod kayo. kay nataw ko sa ginikanan nga naami pambot. Every other day, magkilaw mi. Palanggan ng isda. So, lisod, pagbiyag. O niya, kanang soft drinks, perte, naghana. O niya, kanang karne. Pero, nangayo ko sa si ginoo sa kapanahon, Lord, tabangi ko, nga makabiya ko, ani. Magkaiso ang sultihan, tika, nagampo ko sa si ginoo, makabiya na ko, pagbiya, ani, mga soft drinks. Ugma, ginoo. Tabangan ko sa si ginoo. Lord, di ko kabiya, ani, pagkaugkin nilaw. Tabangi ko, ginoo. Ugma, mubiya na ko. Nakabiya, nasa ko isoon. Nagampo ko sa si ginoo, Lord, mubiya ko sa si pagkaon, sa tanang karne. Ugma, kaluoy sa Ginoo gitabangan ko sa Ginoo kay sa una oh, no, wa pa ko nagampo sige ra kog saad balik ram gihapon Lord tabangi ko ang mobiya na kog og isda magisulsultihan ta ka ang Ginoo maayod kay matinumanon nagampo ko sa Ginoo Lord imong tabangan ko ang mobiya na kog sa itlog itlog uh, uh, dairy o oh, dairy product uh, poultry product. magisuna nakabiya na ako. Atong At di pa doga 2019 nagampo ko sa si Ginoo Mubiya biya nako pag-inom sa paggamit sa dairy products. Makaysoon ang sultihan ti God is good enough. So nabiyaan gud igsuon. So imo makita nga din ra gud nato sa Ginoo. Imong talents imong ihatag sa si Ginoo. Ginoo, himo akong panalangin soban. Wa koy talento. Ako na nag nga sa among pamilya per tim kong paita na ko. Nga kung maisuon, murag naa sila ni mga naghang talento. Ako murag wala. Sa klase, murag wala hisab ko. Katong mga naguna na ko mga isuon, mga maayong mangyong sa klase. Pero, hangtod na ako, maglisod -lisod, ko, maglisod-lisod sa mangusab sab ko. Tili ko sama nila. Kasi sila maonor, ako di magigwa, magigwa ko ka kaagig onor Pero nagampor ako sa si ginoo, nga gamita ako ginoo. Pero magkisunan ang paggamit sa talent sa si ginoo, ang ginoo andam. Ako nag istorya ninyo nga dili ni panghambog. Ay lang sa mga Ako ang bote pa sa ba nga kung paggamit ka sa si Ginoo, ang Ginoo mo gamit ni mo sa tingalan, di ba? Kay there is no limit of usefulness of one. Di ba na sa Biblia? Unya ako ni basahon mo guapo kay ning statement nga dili gyud di ni, ni mo malimitaduhan ang gahum sa si Ginoo. Donay penultihon ilang There is no limit To the usefulness of one who putting aside mixed room for the work of the Holy Spirit upon his heart and lives a life wholly consecrated to God. Testimonies, Volume 8. Ah, makita nato sa paragraph, page 19. Sato pang pagamit ka. Maki na dunem mga butang sa yede ni mga sabtan. Imagine, ano na mga tawo manawag ni pastor. tabangi ko sa o na ako paghimo ng pahaluna sa akong balay aso ay patubang imagine di ko engineer ako pangutan on na yung mga nanawag nako ako mura kon pastor unsa man eh na may nakautag nako ako huwag magyapayad unya ni abot na lang gikan sa barko huwag magyapon nagtagad si ang bayad imagine na ang mga mo di ka mahibuong anak pastor ang ako bang bana ba unsa o na hinuon nga kinini ang di naman kaginhawa I tell you, pila kagabi e usahay nga di ko katulog. Tung manawag kay ang ilang mga bana naglisod na dili kag ginhawa. Di ay mga na to. Isoon, pero wa kayo lai mahimo. Di mo lagi sulsa sultihan sa gugma si Ginoo. Nga ang Ginoo ni ang na si ko ay kabalaka. Pag pangayo si Ginoo magampo ra Atong pangayo as si Ginoo karong imo ba na makatuo. O niya to pastor lami kay hagok sa akong bana. Di ba, Ang Ginoo umi intervene paggamit lang ka no nya usa ka panahon dunay lalaki nga nanawag nga ang nga nanawag pastor pide ka pre over sa akong asawa oh nya nagampo migsuon nya ingon ko nga pag human na mog ampo ako gitawagan di man mo tubag katulo na pag kalas 10 sa buntag itaw pasor nakita na ko imong tawag sorry gud pastor, pero pastor sultihan ka pagkabuntag, bago pa may agin din ang doktor, may ingon ang doktor nga makagawas na mo kay naayo. Pastor, upat ka adlaw, wag yung tarong tulog akong bana, sige lang kalibanga, taas kang hilanat, gikubid siya, pastor. Wag yun naayo ang tambal, wag yun himo. Pero pastor, akong katong panahon nga nag-ampo ta nakatulog ta pagkaugma na ayo ang Ang nakaayo pastor kadto ang pre-over. Ako siyang giingnan ang nakaayo ang Ginoo kay mituo man mo. Kay kung wapang may mituo, di na maayo yung bada. Meaning, dako yun ay kay isuon ang mahimo sa pagtuo. Mutuo ra ka. Si Pastor Luis di mang magkaayo. O niya, nagka-istoryahay may isuon, nalipay ko sa ilang balita, nga nagka-ila-ila nga, o sara di ay sa atong mayor, kato di ang gikubid, o sara di ito sa atong mayor, din sa atong kalungsuran sa sugbo. Oo. So, yun makita nga, ang ginoo maayo gid kayo bisan unsa nga butang dunay mga tawo mo duol nimo paminawa ang ilang problema Paggamit sa ginoo o niya ang ginoo na imo gamit nimo niini butanga katapusan isuon kining talents paghatag nato sa tawag nato treasure ikaupat. katapusan isuon unsa ning treasure isuon ihatag nato sa ginoo aton himduman nga dunay upat ka tulo ka division of tithe sa unang panahon levitical tithe festival tight 10%. Asa man yung Levitical tayit, mabasa ni nato sa 18 sa numbers. O sa Deuteronomy 14, naghiskot din kami itong sa festival tight Sa last part, sa, sa uh, Deuteronomy 14, naghiskot may itong sa four tayit. Na adi ay 10%. Matod pa nga ang record, nakaabot silang 33%. Nga nung apil man ang portait, kay ang usa ay kay ilhanan, So, sa usa nga pure nga iglesia nagatagad og balo mao na nga do nagoy para sa mga pure nga watay sa isuon ato ni ihatag nga nya ang Ginoo ray magpalangin nato ang pangutan na pastor kung sa gihimo na nila unsa gihimo sa Ginoo basaha ang Exodus 35 sa deha nga sige na sila hatag ni tanan unsa gihimo sa Ginoo gipalanginan sila hangtod nga ang tao Giinan na lang niya si Moses. Moses, badlungan eh ang mga tao. Nga dili na sila maghalad. Imagine, maghalad naman sila. Buntag, buntag. Di na matawang. Sobra na ang ilang halad na gamiton. Si Moses, girestrain niya ang mga tao sa paghalad kay nalubra na. Tungod sa pagkamatimanon. Gusto sa ginoo nga magka-experensya ang iyong iglesia sa pagkamatimanon. Tumana na lang yung sugo. Asay labaw, halad pulo labaw ang halad. Bisan usa imong relihon, muhatag kag halad. Naami silingan nga nag-ingon dong di lang ko kuandong? mohuman Muhuman aning amo um, mag-adventista kay kanadventista adventista mo pangwarta man dong. Mao ba? Nga naman. Kay naa man sila kuhaon nga kanang uh, suruy nga sibot. Ako gi bot, Isa ka na gitawag halad ikapulo. kapulo. Mo na'y sa si ginoo nga ang iglesia mo swag. Hasta ang tao nga naghatag. Kaya ang tao sa diha ang maghatag sa panginan. O sa istorya ni Rockefeller, ni William Colgate, gagmay pa na sila, gagmapagsulong, naghatag na si kapulo, halad. Naghatag na sila 5%, 10%, 15%, 30%, 50%, 70%. Ngano naghatag ni sila, sila ilang halad? Sa diha nga nag-anam kadaku ang ilang halad. Ang kapulo, 10% raman na. Pero sa diha nga mihatag sila halad nga 30%, 40%, 50% gipalapad sa Ginoo ang ilang negosyo, nahimo silang bilyonaryo. Mato pa niya ang iyang gihatag nga ikapulo. Nagsugod na sa gitawag unsa pagka sa gagmay. Kung maghatag magkagligasi sa imong mga anak, dili ang building, dili ang ubang manegosyo, ang pinakamayong legacy pagka matinuanon si Ginoo sa paghatag ikapulo. Kaya kung unahon ni mong ginoo, ang ginoo ra magpanlangin. Katapusan, iso na akong istorya ninyo na amang gi, isoon na to, uh, ako maninggi istorya na diha sa, sa kawit pilar na tayo isoon diha. O sa nakadungog siya ni atong bubo na mo ng lecture, mihimo mo commitment. Ang iyang commitment, kumuhatag na siyang halad ikapulo, gikan siyang panagat ang kuha nila isoon kada adlaw sa tulo ka oras nilang panagat na agud sila duha og tunga sa kilo pamukot daghan man sila mamukot pero sa kadaghan nila pamukot maumao ra kadaghan ilang kuha tagur haragyo pero ang nahibudngan sa diha nga nagpraktis siya sa one plan operating makakuha naman siya og pito ngadto sa walo siya raman man taliwala sa daghang managat unya may explain na nimo dili na ni theoretical that is experiential onya na asa sa gisuon nato si brother Sirapin Serapin Anhaw sa saot si na sa una gagmay ra siya kuha tag upat kilo lima kilo karon magkakuha man siya dose kapin pa dusi, sa diha nagsugod na siya sa one plan offering ang atong isuon sa ubay buhol nga sa ila siya nga anting-antingan kay ang mga maya mutugpa diya siyang uma to amon mo spread out I, di man mutugpag da yon to amon sa mga silingan, kanon panahon sa ani mo three times man yang ani or more ikumpara sa uban so ang uban di mo tuo uh, kung kasi anting anting pare hagi po so sana to si sister Roth nga black rice ang iya nga three times ang iyang mga silingan nagingon ma'am tudlo imi unsa may gigamit nimo nga abuno pastor ang akong sikreto pastor One plan of a ring. O sige, kadako kapulo, maragi akong halad. Ang ginoo doon ay daghang pagi. Nga kung unahon na mo siya, iyang solbaron ang tanang problema. Kaya naingon din ha, sa gisaad si ginoo, seek ye first the kingdom of God. Unahara ang ginoo. Uy, kulang naman lang akong halad. Kung mahatag akong halad, maglisod naman ko sa akong pagkaon. Uban pa na akong bayron. Unahara ang ginoo. You will never run dry. Kaya ang saad si ginoo, naisumpay. And all these things shall be added unto you. Kanang all tanan nga imo gikinhanglan nga kulang ang ginuo nimo supply, basta imo rang unahon sa lakton pagasolte izo on ako kataposan ang ginuo may kayo dili ni pang hambog. sa ako nga experencia lisod bayat mi eh. na hilabi ako ray na employees pagakaron onya kami sa so unahan na asami mi otang parehas sa minyo. Pero nag-ampo mi sa si Ginoo, Ginoo, tabangi eh, taon mi. Eh. Nakita na ako, nga di si di isang ko matinumanon, Pastor ba'y ako? Kaya nga akong halad, mura huwag makaabot siguro pariha ka dako ko iskapulo. Nag-ampo ko si Ginoo, nangayok kong pasayin lo. Ginoo, ni aramadene. din eh. Gusto na akong mag experience nga akong halad, parihas iskapulo, kung mahimu ka Gigran sa Ginoo eh, so isoon. Pero merang arang. Kung dyan, nag ko sa si Ginoo. Nakita man ako nga maayo ang flow, gisubra na ako akong halad kay si Kapolo. Hangtod akong asawa aki inan, na ako na sab ni idugang. Pagasunod na sab ko, mangyo tang ato na siya padugangan ang atong halad. Paigsuonan ang among halad ya anam na mong dako. Gika sa 10% nga tugdugang na pay dugang, dugang Nakita namo nga sa nag anam ka dugang na mo nga mong halad. Nakita sa namo ang kaayo sa Ginoo gino, giun sa pag sustain sa ato patinuod tinuod gyud ang si Ginoo nga God first principle. Kung motuo ka mo believe on him, trust on him, unya ibutang ang imo kogalingon diha sa Ginoo. Hinaot pa ni ining atong presentation gikan karon. Bisa no sa imong relihon, you try gikan karon within 30 days magisoon or 30 days or 90 days imong suwain. Ginoo, mangayo kog pasaylo nimo. na ko ang tanang mga sala sa ubang mga tao tuhuan ako imong saad. Karong katapos sa sabuan, musugod ako. Bisag starting lang, unsa kadako, muhatag nako kapulo, gikan sa akong net income. Pastor, usa paghatag og net income? Basta tanan nga civil income, ang imo gross, ang imo kuhaon. Asweldo sweldo, abang sa balay. Kung maghiskot, industrial income, agricultural income, unsa pa commercial income, tuwa ka magkuha sa net income. Unya imong ihatag sa ginoo pilay kada ko imo kapulo bisag mausab imo ihatag imong halad sa sinugdanan kung arang-arang panalinan kas Ginoo kay panalinan mo gyud padak sa imong halad hangtod 20% 30% 40% 50% kun yan ini na makakita ka unsa kaayo sa Ginoo siyang himuon sa si imong pagkamtanon tungod diin magigsoonan akong gihangyo gamo kung natuo ka mo ang Diyos inyo galagaran, usa ka ng nga Dios makahimo sa pagsustento sa imong pagkalanan you can join with me sa inyong pagduko sa mga ulo magampo ta. Dios nga balaan karong orasa amo kang ipasidunggan. Ka, nga tinuod gyud ay kang Dios nga kung kami magmatinumanon lang diha sa among panahon sa among time sa pagpreserve sa among lawas ingon nga imong templo sa pagpagamit namo sa among talento alang nimo og among amo among kugalingon sa pagkamatinuanon sa paghalad og kapulo diha ni mo, ikaw na'y bahala sa pagsustinto sa si imong anak o makapkita kang katingalahang mga butang. Kani mo itugyan, amo kang daigon, himo kaming tao matinumanon sa kasayon o kalisod. Aron nga ang kalibutan makailang na akay mga katawahan nga nagamatinumanon hangtod sa pagbalik. Sa ngalan, ni Jesus, Amen.